FM kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. You are now listening to Shine FM. Shine FM 95.3. Building stronger family and stronger community. Always playing the best music to your soul. 95.3. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios linoon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuod, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang mayong hapon sa tanan Exxon. Mayong papaniod to. Ang atong oras alas 12:34 sa kahapon. Lawan sa Ginoo, mag-uban-uban na sabta sa atong programa. Tungod kay wa gyud ta magka-live, wata ka open kani ang kadlawon. Kay run out na sa. Alas 12 ning run out Exxon unya aming balik karon na lamang mga alas 10 o alas 11 sa salmotohon mga pinangga. Una nga timing sab nga mao'y pagsugo ni Pastor Gideon sa iya nga live. Ngayon niya ato sab dayon nga na-hook up din sa Shine FM 95.3 ang iya nga mga mensahe nga iya nga ipaabot mismo ni mga dapit. Sa ngalan sa labing langdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, niya usab ang inyong ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga higala sa kahanginan sa FM Radio dinhi ko nagasukat sa sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental, ang 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. May hapon o may pagpaningod to, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa laing mga nasod mga kaigsunan, tingali na akaroon sa hapon. Tingali mga kaigsunan o buntag na diha sa Dapit sa Saudi Arabia. Nakaroon mga kaigsunan sa alas 7 sa buntag. Tungkol kay ang Pilipinas advance of 5 hours mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa tanan karong naminaw sa Shine FM 95.3. Nga kanunay naglanog-lanog nining mao nga dapit na kanunay usab naglanog-lanog diha sa inyo ang mga dughan. Ato lang yun nga gisumpayan dayon ang mao nga programa gikan kayo sa 101.3 sa Sitio Malabuyok, Sitio Kalugtugan Sardinia, Malabuyok, Cebu City. Muna kagabi mga kaigsunan nagsunod ang ato nga mga mensahidor. Gikan kayo sa Batang Tihil na atong General Station Manager nga si Reverend King Ryan Makasaol mga kaigsunan sa iyang mensahe niya pagsunod dayon gisundan kayo ni Pastor Gideon gikan kayo sa 101.3 Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City. Tingali mga kaigsunan ining labay o mga panahon mga kaigsunan nga umalabot magdaghan gyud ang mga FM radio
sa nagkalain-lain mga traffic mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Sunny FM 95.3 o sa tanan karon nga migwa sa Facebook Live o naka-tune in na sa inyong mga cellphone while mo naningot to, while mo nang nagsikay-sikay o nagkaon sa inyong mga talad kalananan. Ang Ginoo maguban magbantay o maghatag o mahayugod nga kondisyon kanunay. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Arturo Quinto sa tanan nga mga Quinto family. Although makaigsunan doon ako'y kaila kaniadto from Tanay City, Quinto ang apelido. O niya nahimo na karon nga magtutudlo sa DepEd Igsoon kay iyang kurso kaniadto education o niya ako na amang ko sa gitawag og technology mga kaigsoon. Nasalamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Sir Arturo Quinto kung asa man ta karon nag-watch o nagasunod o nagasugat nining ato nga panahon karon. Ang ato nga programa dinhi gayud nagasukat sa Sitio Balog Barangay Santo Niño, Tanay City. Awa ko'y laing naglanog-lanog o way laing nga nagmensahe sa kahanginan even sa social media dinhi sa Kabukiran o sa Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasod dinhi nga Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets. Salamat sa Ginoo sa dako kay pribilege kagayonan although makaigsunan ang atong nga programa every morning gikan sa alas 3 o alas 4 sa kadlawon hangtod mahuman sa mga greetings o mga pagtumbaya mga request awit makalangit o kaya nga ato yun nga gipatukar o gipamyosek diri dili man mga worldly song kundi mga Christian song. Una nga dili mo kadungog diri og mga advertise o mga pahinumdom sa kahanginan sama sa commercial tungod kay di man ni commercial nga FM radio. Ang ato nga giwali o ang itudlo mao ang mensahe Ginoo o WhatsApp ta magdalag title o denominasyon sa simbahan ang atong gitudlo kaluwasan pinagi sa balang kasulatan. Ikaw o ako igsuon wa nagpasi ang kaluwasan sa denominasyon, nagpasi lamang sa pulong sa Ginoo mga pinangga. Ang denominasyon mga kaigsunan ang punon sa tao kay mauray mo ingon nga kami ray nagtudlo apan sayo og sukwahi na kay kung ang imong gitudlo o ang imong giwali mensahe Ginoo labaw sa tanan ang imong kinabuhi haom sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan karon naminaw sa Shine FM 95.3 ug sa tanan karon naka-tune in sa inyong mga cellphone ug sa tanan nga naminaw niining ato nga welcome tanan karong Mayo 16 mao nay primero nga celebration sa Shine FM. Pag-uban-uban ta gikan sa Cebu City, gikan sa Giolman, sa Dapit sa Lalabertad o gikan kayod sa Plagatasanon mga kaigsunan. O sa tanan nga dunay pagplano sayon lagi nga tultulon ang Shine FM dinhi sa Sitio Bonglo o niya ilang inyo lagi makita ang tower sa atbang mauna na ang FM radio di mag-celebrate sa primerong tuig o atol usab na sa celebration sa Thanksgiving nining mao nga simbahan sa mga pinangga. Amo lang yun yung Diyos sa mga kaisunan aron dili kang kaayo ta madak-an sa gitawag o pagpangandam. Siyempre mga kaisunan og doon na kay celebration nagkustar nagpanahon nagkustar na og financial. Dili pwede maigsuon nga mahimong success ang usa ka pagpangandam og celebration o wa kay money igsoon. Mag-isgot yun nagmani mga kaigsunan. Unang ikaw o kako, dili sayo nga mangandoy ka nga madato, dili sayo nga mangandoy ka dunay mga butang apan unaha pagpangita ang kingharian sa Dios. Hinumdumi mga kaigsunan dapat ang atong kinabuhi naa sa balancing. Nganong kanunay man nga gidit-an ang tao sa mga butang nining kalibutan tungod kay kun ang tao maggumon o maadik na sa mga butang na lamang na una-una sa iyang panumduman. Hinumdumi mga igsoon ang pulong sa Dios nagpahinumdum kanato nga mao'y lamparahan o kahayag gayon sa atong mga lagyanan. Muna nga atong nga programa sa sayo kabuntagon, ang imong pulong mo'y lamparahan sa kung mga tilog kahayag sa kong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105.
isabak nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko, diya sa Mateo 4:4, dili namang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magabula sa baba sa Dios. Grabe sa mensahe sa Ginoo. Way lain nga mabula sa alagad sa Ginoo nga giwali niining mao nga dapit, kundi mensahe nga makatabang nimo, mensahe nga makapabago, mensahe nga maghatod nimo kadaugan, kasiguruhan, kaluwasan sa umalabot nga mga panahon. Igsoon walay laing mensahe nga among gidiskurso, kundi lang among gidiskurso giwali nimong dapit ikaw ug ako mapag-o sa iyang katubangan ug mahimo kang mahinulsolon aron sa iyang pagbalik. Ikaw ug ako taas noo mo saludo sa pagsugat sa atong Ginoo. Kay kung dili kani mga kaisunan, posibilidad maulaw ta moatubang sa langit nung tangkamahan. Maunga ni maunga dapit mga kaisunan, kanunay natong gidasig ang atong kaugalingon. Kanunay nato na i-challenge mga kaisunan sa bisan unsang kahimtang o sitwasyon nga moabot kanato mga pinangga. Magampo sa tae son. Labing gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios Ama. Takos kang pasalamatan, takos kang himayaon, takos kang daygon, takos kang ituboy sa mga kinabuhi, Lord Jesus. Salamat o Dios sa lain usab na hugnak sa mong kinabuhi. Salamat o Dios sa gininhawa. Salamat o Dios sa kusog na imong gipaambit kanamo. Even o Dios, padayon kang nag-supply, padayon kang nagtagbo, padayon kang nag-atiman, padayon kang nag-protection o nagabantay sa tagusan namong mga pamilya. Ilabi na o Dios sa tibok na kong panimalay, sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan o Dios nga kanunay nag-atiman nining maong dapit. Nga ikaw o Dios magapamuhat sa matapusan namo. Lord, salamat o God. Labaw sa tanang paiksunan nining mga dapit sa balo, dapit sa Pilipigan, headed by Pastora April May Agab Doran. O sa mga kaiksunan dapit diha sa Kangkoy. Labaw sa tanan sa pamilya ni Brother Mario Olheg, Sister Roslyn Elheg kung uban sa ilahang mga anak. Even sa tanang mga katawhan nga nagapalibot sa mga dapit sa Kangkoy, Lord. Ikaw magapamuhat sa ilang mga kinabuhi. Nadiin o Dios, adunay panagtigom sa maong nga panimalay. Isip nga house church o God. Lord, ikaw nga pamuhat sa ilang kinabuhi. Na diin kami maka-fellowship o Dios sa adlaw nga kami muduol sa balayng kalampuanan o hatag kami panahon aron kami makapasalamat sa imong pagkamahal. Salamat o Dios sa among umalabot nga Thanksgiving o unang anniversary ning mao nga Sign FM nining mao nga dapit. Nasayod ako o Dios nga imo nang gihanay ang tanan o imo nang giredi ang panalangin nga way igong karangan nining mga dapit. Sa among pagpangandam o Dios, nasayod kami, nasayod ako o Dios nga ikaw magapanguhat nining tanan. Salamat o Dios sa among panaghiusa gikan sa Pilipigan, gikan sa Kangkoy o Dios, bisan pa man nining mao nga dapit. Salamat o Dios nga ikaw mag-una kanamo, ikaw mo'y mulit kanamo Amahan. Nadin ang imong mga pulog mga mensahe, mo'y muhatod kanamo kalig-on kadasig sa pagpangalagad nga malaho tayo gayon Amahan. Salamat o Dios bisan pa man sa akong kapikas kinabuhi karon nga naa karon sa Riyadh sa Saudi Arabia. Bisan pa man o Dios sa tanan niyang mga kaubanan. Lord, himuas silang pinasay na sa panahon sa pagbalik pagpauli ining mao nga Pilipinas, dala og pitpit nilang kadaugan kasiguruhan labaw sa tanan maayong panglawas nga imong ipasinati kanila Amahan. Salamat o Dios nga imong gidungog ug imong gipatalinghogan ang among mga pagtampo nga kanila. Nawa nimo pasagdi ang akong kapikas kinabuhi. Imo sa gihatagan og buotan og maayo nga amo Amahan. Salamat o Dios sa imong pinasahig nga imong gihimo sa imong mga katawhan tungod kay matinud-anon ka ni atong matinud-anon kanimo. Hingpit ka o Dios ni atong hingpit kanimo Amahan. Salamat o Dios sa imong pagpadayon. Salamat o Dios sa tanan makaisunan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod Amahan. Lord, ikaw mag-bless sa mga tagusan nila kamo kinabuhi. Labaw sa tanan sa among station manager Pastor Gideon Candelario, uban sa tibok niyang panimalay Pastor Russell Candelario Amahan, bisan pa man silang duha ka mga anak. O sa tanang magkatauhan o Dios sa mga dapit nga kanunay nakadungog nakabati sa mga pulog mga mensahe pinaagi sa Sign FM 101.3 na diha sa Sitio Kalutugan, Barangay Septinia, Malabuyok, Cebu City Amahan. Even sa dapit sa Gihulngan Amahan, bisan pa man sa Batang Tihil o Dios sa mao nga Sign FM o Dios. Lord, ikaw sa mga panalangin sa dapit sa Kansumandig, Lord, nga nagadala sa imong mga pulog mga mensahe. Lord, ikaw magahanay o ikaw o Dios magtagpo sa ilang mga panginhanglan labaw sa tanan sa pag-connect o sa wifi connection, Lord. Nga dili lamang sa mga FM radio nga makadungog ang mga katawhan, kundi Luzon, Visayas and Mindanao.
Nasayod ako, O Diyos, mo nang giandam ang imong panalangin nga igong walay igong karangan magabot ni ato nagmatinud-anon sa imong mga pulog mga mensahe labaw sa tanan at kinabuhi niini Amahan. Salamat O Diyos sa imong pagpadayon at pagkatiman kanamo. Ilabi na O Diyos sa among mga pagpugi sa among inadlaw nga mga panginhanglan. Salamat O Diyos nga ikaw nagsangkap kanamo, ikaw nag-provide kanamo Amahan. Ilabi na O Diyos ako maigsoon sa Manila. Salamat O Diyos nitak na ugatik sa sayong kahaponon nga imong gihatag kanamo. Walay hunong uway po sa among pagpasalamat kana kanimo tungod ikaw maayo kanamo Amahan. Salamat O Diyos nga bisan pa man sa mga katawhan karon adunay mga problema. Doon naman sila yung mga balatian na nasa karon sa ilang pisikal na bahin. Doon di ka pa kamatakusan nila kama kinabuhi karon. Di kan sa ilang napalapa nanto kayo sa pinakaalimpoy. Akong hinginan ang tanang matang sa mga balatian. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing mag-abot sa matakusan nila kama kinabuhi. Lamang kami matinud-anon, umutahod kami sa imong pagkamaayo O Diyos. Muila kami O Diyos, umutahod kami sa imong mga sugot na imong pabuhat ka na mo mining silong sa langit. Salamat O Diyos, dumog himaya nanha nagud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Pinagi lamang sa imong bugtong anak. Personal na mo nga manluluwas ang tanan magaingon. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo. Atong oras mong kaisunan medyo alas 12:49 na sa kahapon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon brother Welberto Bourdain. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayan nga pagsunod ining atong programa. Ini kayo sa sitio Balok Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros. Salamat sa Ginoo. Kumusta man ang tanang mga Bourdain family? Kani mga tawhan na makaigsunan atong kinisilingan kaniya to. Nanimuyo na karon sila sa Maynila mga pinsan. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwas sa Facebook Live even sa tanan karon na minaw sa San FM 95.3 way unang way puas ang pagpaambit sa mensahe Ginoo gikan sa Cebu City, gikan sa Giulnan sa Batang Tiin, ug tingali makaigsunan gikan sa Kansumandig kung kay wala pa may wifi connection. Isa sa atong viewer makaigsunan matud kanila dili gyud makaabot ang Cebu paingon sa Himalalod o sa Lalabit at tungod kagadepende man ni sa gitawag og power of frequency sa mga FM radio. Ini mao madapit mga igsoon dili gyud kini taas og power tungod kay mubo lang ang iyang power nga maabot sa mao nga frequency. Tungod kay kun ato ni siyang patasan tingali nako sa pobalayran kada bulan. Tungod kay kun kusog kung taas ang power taas sa og kuryenteng mabayran. Una ang minimum diri maigsuon 1,000 kapin, labot pa ang wifi connection. Una nga ang listener o viewer nato kung kaisunan diha sa Tansumandig nanangutan na og pila gyud ang budget sa wifi. Unang diri makaisunan do na tay minimum na gibayran sa nag-supply nato sa wifi connection from Tanhay City. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Raymond Ibarra Canyolas nga way hunong way puas ang iyang pag-supply sa wifi connection bisan usa kay malita sa pagbayad kay siyempre may soon doon naman tayo mga panahon o sitwasyon. Ang importante dili gyud ta mawad-an og wifi connection kada amator pa niya makaigsoon wa gyud ay problema pastor. Ang importante makapaambita sa mensahe sa Ginoo. Wow, inana mga kaigsunan ang pagkamayos Ginoo. Although makaigsunan every month kanunay kitang nagbayad sa Nurico tungod kay kung madilit ka o pila ka payments, posibilidad man nga ma-disconnection o so on. Muna nga doon na rin sitwasyon makaigsunan, although makaigsunan dili po kayo taas o gap ang pagkadilit na to sa wifi connection tungod kay nagpaabot sa financial, although makaigsunan giandam na ng daan. Salamat sa Ginoo sa iyong pagkamahay pagabutan nga Dios nga way sama kaniya. Iningatak na ugabit sa kahaponon nga mainit nga panahon, mainit usab ang mensahe sa Ginoo nga bagaton nining mga tanan. Ikaw o ako magkaigsunan na kinahanglan gyud og mensahe sa Ginoo. Kung kinahanglan matag mensahe sa tawo, apan ang mensahe sa tawo posibilidad maluya ka, mawat ang kagana sa imong kinabuhi, mawat ang kagpaglaom sa kinabuhi. Imagine na to magkaigsunan sa social media adunay moingon may pay maghikog ko. Kaya na ko'y kapuslanan sa kalibutan. Aduna ko'y moingon hala pag-hikog. Tanawa ra ko na mention. Ayaw ipahibalo sa social media o maghikog mo. Ang tinanong sa mota mga kaigsunan. Una dinis kalibutan maigsoon imbis tambagan ang tao nga adunay kabugat, dugangan inhoon maigsoon.
Unang ang minsay sa Ginoo dili ni magdugang ikaw madaot, wala ni nato giwali aron ikaw maluya kun dili nang nagwali ta nagpaambitas minsay aron ikaw madasig og labaw sa tanan makahibalo ka sa angay nimong pagabuhaton. Wa ni lain pa eksyon lamang sakit ang minsay sa Ginoo apan timan maghatag nimo ni kausaban, kabakuhan, kasiguruhan, kaluwasan sa umalabot nga mga panahon. Ato kining basahon mga kaigsunan saglit wala may mga request awit makalangit mga kaigsunan ini matahon nga kahaponon padayon ta sa ato nga buhaton. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Florentino SK nga from Davao City Government nga kanunay gyud nagatiman og nagama sa YouTube channel gikan sa tanan nato nga mga programa nga nagasukat dinhi sa sitio Balok Barangay sa Turinio, Tanay City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Florentino SK nga kanunay usab nga naghago labi na sa tanan karon nagwa sa Facebook Live. Luzon, Visayas ang Mindanao. Even sa laing mga nason mga kaigsunan, ang akong away mga kaigsunan doon na sila trabaho sanglit buntag ron sa ilahang area sa Saudi Arabia, sa Riyadh, Exxon. Aton ang kining basahon diri sa Revelation Kapitulo 12 sa kini ka pagpahinumdum sa gitawag nga ang babae o ang dragon. Ang gikan kini sa Kapitulo 1, Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto gayud sa versikulo 18. Medyo taas-taas man mga kaigsunan pero ako ning basahon aron atong masayran ang kasaysayan sa duha gihisgutan din sa Biblia nga ang babae o ang dragon. Kinsa maning babae o kinsa sad ning dragon. Aron atong masayran ato ning basahon mga pinangga. Ako ning basahon ang babae o ang dragon og unya nakita ko ang usa ka dakong tiliman-on dito sa langit usa ka babae nga nagbistig adlaw og nagtunog sa bulan og gikoronahan siya 12 ka bituon. Wow, matod pa sa Biblia usa ka babae nga ang iya nga dagway mga kaigsunan ang iya nga nagbisti siya og usa iyang gibiste mga kaigsunan. Usa ka babae mga kaigsunan nagbistig adlaw. Ug ikaw igsuon kung magbistig kag adlaw karon murag way mututok nimo labi na inaron nga sitwasyon. Unang kahapon mga kaigsunan while ko naglakaw paingon sa usa nga simbahan tungod kay ming text man nato o message ang ato nga Pastora April nga akapturan nga kahapon naingon siya di nagdagyaw mi diri although mga kaigsunan nagtawagan na ra magumiana kay giilar ako na po na siya nga pag-umangkon although mga kaigsunan iktag sa man na siya sa ako nga wife nga usa-usab ka alagad si Ginoo muna nga siya mo'y atong gisaligan sa usa nga simbahan kay dili naman nato maakuparan. Salamat sa Ginoo sa alagad sa Dios sa dapit sa Pilipigan nga aduna po'y katakos o kaisog paglit sa mga tao ilabi na sa atong kaigsunan diha nga matinud-anon og nagmadasigon gyud labaw sa tanan sa mga buluhaton sama sa mga dagyaw active gyud kayo mga igsoon. Manangan dito ta aron mahuman o masirado na gyud ang usa nga simbahan bulahan time will come aduna na po'y simbahan diha sa Kangkwi mga igsoon by this year or by next year igsoon kadepende sa panalangin although magkaigsunan ka depende sa desisyon sa Dios. Although magkaigsunan doon na tayo panagtikom na usab diha sa panimalay ni Brother Mario Elhig. Wow. Kay mausab na among gihimo sa Pilipigan kaniadto sa year 2017. Nga doon na tayo mga kaigsunan nga nagsimba diri o nagfellowship o niya layo kayo. Mao nga ato gyud nga gihatagan og panahon nga bisag house church na lamang may igsoon. Muna nga niabot gyud ang panahon doon na nagsimbahan. Wow, muna nga gahapon among isiradan kay aron atong hinay-hinayan na sa pagkumpleto og mga gamit. Ay dili man pwede maigsuon butang nga gamit na naga tiwangwang ra maigsuon. Kay bisag duol og balay, kanya kita matulog yata mga igsuon. Muna aron paglikay, adunay gitawag og privacy. Wow, ato gyud sila siradan. Munang ikaw og ako mga kaigsunan kining gitawag og tentasyon dili mo guna mo abot nimo og dili ka magpaatbang-atbang aron ka dili matintal. Kay usahay mo gud ang tawo maigsuon matintal kay magpaatbang-atbang man sa. Mangita man pod o igsuon og matintal. Padayon ta mga igsuon ang ingon diri mga kaigsunan diri sa dos. Hapit na siya mga anak og nagtiabaw siya sa kasakit.
Munang gi-illustrate maigsoon ka ng mga anak, tiga ng sakita. Maraning bayi mga mayra maning laki maigsoon kay kutulion taksaraman. Munang usay siaw sa ning sa social media maigsoon kay nagpost, usa ka bana maigsoon kag gituli gulang na pertinggaap aron pa mabayran. Unya tingali tong gagunit niya maigsoon duha ka buong babae yan gitong asawa ug anak. Kay matod pa niya makaigsunan kining akong bana ug dili gani ni magpatuli bulagan ako ni maigsoon unsa man po nang tao. Unang kita mga lalaki maigsoon kag may papagpatuli mo oy. Kay na mahitabo maigsoon mapost ka sa Facebook unya mo ingon nga kag dili magpatuli na akong bana ako kining bulagan wa na. Hello, pilar ko'y gut-gut ragsanggot mga igsoon. Ingon salamat sa Ginoo padayon kita mga kaigsunan nga usa ka babae nga tig-anak na siya maigsoon sakit ko kay tinuod ng mga anak. Muka maganit ang mapandol. Mausab magani ananang atong tunada mga kaigsunan mabalaan magani kag tinuod kag Kristohan ug dili mapandol ka. Unya kay kun mapandol ka kay kalit ba na mga igsoon sakit ba na kayo mga kaigsoon makapamalikas ning tao anak kun dili tinuod nga Kristohanon. Wow, di man mo mabalaan. Labi nagmahadlokan ka or makalitan ka. Diha nagyud ka mabalaan o Kristohanon magyud ka. Ingon dire maigsoon sa 3. Unya may laing tilimadon nga nakita dito sa langit. Dunay mga tilimadon maigsoon dito sa langit. May dakong dragon nga pula. Mura ning mga kanang sulusalidang dragon mga igsoon. Pero diri sa Biblia naa gyud nay gitawag og dragon. Og may 7 ka kini ka ulo, napulo ka sungay og may korona ang matag ulo niini. Ingon ang 4, gikahig niya ang pinaagi sa iyang ikog ang ikatulong bahid sa mga bituon sa langit og kitambog ngadto sa yuta ang malituhon ning dragona igsoon. Mibarog siya sa atubangan sa babaeng hapit na manganak aron tukbon niya ang bata nya mahimugso o niya kianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran pinaagi sa hingpit kaayo. Wow, mao nga katong dragon mga igsoon kay nakabaluman siya kung manganak ni usa ka babae sa usa ka batang lalaki og maghari dinis kalibutan. Tingali naguna-una na siya kung mudako ning pataa wasig ma-under control ko niini ako ning tukbondaan nato ning ipadayon maigsoon. Apan niingon diri maigsoon apan gisakmit ang bata og gidala ngadto sa Dios og sa ihang trono. Wow, kinsay nagsakpit ang Dios aron mapalayo og mahilikay sa usa ka dragon nga plano sa pagpatay sa usa ka bata. Sama ba kang Herodes? Tanawa ragod si Herodes nga diha sa pagpanganak na ni Maria, Birhen Maria dito sa Bethlehem. Mao nga nakisayod siya asa na marog bata nga nahimugso nga dunay katakos nga mahimong hari sa tibuok kalibutan. O na nagdrama-drama pagyuto si Herodes. Pero di ay sa iyang pagdrama-drama gusto di ay patio niya ang bata kinibit ang tao maigsoon nga dunay dautan. Magdrama-drama oy. Magpaila nga buutan, magpaila nga wow. Kasaligan takos. Himan-himan di ay dias kasing-kasing pagkalayo arday. Wa pay klaro mga igsoon sa imong pagtalikod na bikat ra na nimo. Unang ayaw mong pamingat ha. Even sa sulod sa simbahan, basig sa sulod sa simbahan, unya dunay mga kaigsuonan nga tuas sa luyo, tuas atubangan naglingkod imong kontra nga ikaw nga naglingkod sa luyo kay di makakita na ang nasa tubangan, pikata na nimo na di gud ka kaikya sa silod sa Dios. Di kung makapamikat ka sa imuhang isig ka tao, makapanghiwi ka o wala na nimo na atubang, ikaw maoy paninglas Ginoo agatong imong gipikatan watoy kalibutan. Nya mag-uol to dili oy ang tinuod nga alagad sa Ginoo bisag kung saon pa na ninyo mga kaigsoon malipay na Hinuo na nganuman ang kadaugan sa mga Kristohanon katong kanunay tuhalon. Amen ba? Di man na madala
igsoon kay baga ng nagnawong. Moingon man na tinuod na kay bulahan katong gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ingon ang 12 sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 12, maglipay hinuon kamo kung buhatan mo sama ni ingon ni ana kay dako ang inyong ganti nga nagpahabot nimo. Wow. Pero katong tao mga kaigsunan nga dili himasag Biblia, di gawd kapaabot mo tukol man mobalos magpanghiwi sa mangbalos man sa pagpanglibak, imbis dili ka angayang mobalos kay ang imong ganti to sa langit sa umalabot nga panahon dili na noon kang kadawat. Kining apil man sa kamura man po kaghubog. Amen ba? Tanawa ra ko ng hubog. Surang-surang nga na, di ba tinang isuga, pasagday na, di mapatulog na, kay maulaw man na, kay walay mo surang-surang. Pero surang-surang nga na, di mo samot nagdanagan mo, danagan maguna. O niya, ikaw mo surang-surang mo apil, labaw po kaghubog. Ingon diri maigsoon, gikahig niya ang pinaagi sa ang ikog ang at ikatulong bahin sa mga bituon sa langit o gitambog ngadto sa yuta siaw maning dragona. Mimbaraw siya sa atubangan sa babae nga apit ng manganak aron tukpon niya ang bata o bata nga mahimukso o niya gianak sa babae gianak yun wa po kabantay ning dragona gadang agraman. Imbis mga igsoon mo iyang giatangan kini bitaw mga dautan maigsoon mga dangagsab. Tan-aw ra gud si Jesus ug ang yawa igsoon kining yawa maigsoon naguna-una magon nga pinakabrahit pero wa sa kauna-una mga kaigsunan sa iyang gibuhat sa panahon nga iyang gitintal si Ginoong Hesus siya ra po ni pahawa pagkasiawas. Munang ikaw ug ako nga matinud-anon ka mga lagad sa Ginoo bisag kung saon pagtintal sa makangusi. Pero kato mga Kristohanon nga maupoy ampay, moingon ay kini kay grasya na ni. Okay ayo. Mga dagan kay mga Kristohanon mga pastor, mga pastora, mga babaero na apay kabit-kabit ug unsa pa diha. Na malalalak yung mga babae, do na po yung mga kabit. Kay mao lagi na okay ra. Naon sa mapunan kung sa mga kaigsunan kung kiyon sa pagbasa po ang Biblia. Unang dunay kalihukan ron sa social media, ang babae gikasal puro babae, ang lalaki po gikasal puro lalaki sa way angay. Ingon diri mga igsoon, base sa Biblia dili ta mula pa sa igsoon. Biblia mo'y atong pahukmon, Biblia mo'y atong padesisyonon. Ingon diri mga kaigsoon tan-awa ra gud. Mimbarog siya sa atumangan sa babae o nanganak aron sa pagtukbo niya ang bata mga mahimugso. O niya sa 5 o niya gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga hingpit kaayo. Wow, mao nga ang usa ka dragon kay dili man sa hingpit iyang giplanuhan nga kanon ni bataa kay hadlok man siya maigsoon nga kung kining bata mo'y maghari ma-reject man siya kay dili naman siya matuohanRos kalibutan mo ekson ang kasagara biyang tuohan kining kalibutanon nga sugilanon. Pero wali gani mo ekson nga maigo ang tao labi nas bisyo. Nay, moingon ay siguro mo kuno sila pangigo God. Kana pang makoreksyonan ba? Pero kung ang tinuod nga nagsunod sa mao nga programa, kung inyong ikinabuhi ang Biblia, kamurabe kung mabulahan. Karabo kamurabe ko'y panalanginas Ginoo dili binang uban. Labaw sa tanan mismo sa imong kaugalingon, maampingan ug maatiman nimo ang imong kaugalingon. Ngano man, disiplinado man ka. Dili man ka mahimong maadik sa email ug unsa pa diha nga kalihukan sa kalibutan nga naa karon sa gadget. Ang imong oras dili usik, ang imong panahon dili usik. Wow. Wala tuong imong trabaho pero wala ka nagpagulbol. Ngano man imo man gipasalamatan ang Ginoo sa kusog nga iyang gipiyal nimo. Pero mga tao ganing kusog ka imodula o unsa pa diha parte ng reklamadora. Mangwinta dayon na bisan sa kusina, moingon na ay kamoy panghugas diha, kamoy panglaba, kamo tanan kay ari ra ko kahirag-hirag gadulag email. Way angay maigsoon. Himnom dumi mga kaigsunan daghan kay nangabuta, daghan nangamatay, mga batanon pa nangabuta na pagdulag email. Hello, kanang cellphone makatabang pero makabuang. Kanang cellphone makatabang pero maka-addict. Labi na kung magpa-addict sab ka.
Hinumdumi maigsoon nga nung dunay adik kay magpaadik man sa. Walay adik kun dili magpaadik. Mao man gani mga igsoon sa social media o sa laing kalihukan sa kalibutan karon, daghang ma-scam kay magpa-scam sa. Nganong na-scam kay nganong do na mapoy interest aron madali ng kwarta pagpangita di ma-scam. Tanawa ra. Ingon dire mga igsoon. Sa 5, unya gianak sa babae ang usa ka batan-o nga batang lalaki nga maghari sa kanasoran pinaagi sa mga mahingkit nga kaayo. Ingon diri, apan gisakmit sa ang bata og gidala ngadto sa Dios sa iyang trono. Wow, aron mahilikay sa trahedya ang usa ka bata, kinsay gasakmit ang Dios mismo og gidala sa iyang nga trono. Ipahilikay di ka. Wow. Ipahilikay ka igsoon. Dili ka pasagdan sa Dios. Ingon ang 5:6 o sa 6. Mingkagiw ang babae ngadto sa kamingawan diin ang Dios nag-andam kaniya og dapit og ditog atimanon siya sulod sa 1,260 ka adlaw. Wow. 1,260 ka adlaw at timanon siya dito ubang sa usa ka bata. Grabe sa dito sa kamingawan. Muna si Jesus Christ mga kaigsunan human sa pagbautismo ni Apostol Juan magbubunyag dito sa suba sa Jordan, gidala dayon si Jesus dito sa kamingawan pinaagi sa mao nga mandulunda aron tintalon. Unsang-unsaha mga kaigsunan sulod sa 40 o 40 kagabi o 40 kaadlaw gitintal man dayon sa yawa. Kay nakita man sa yawa mo igsuon nga gigutom na si Jesus sulod sa usa ka bulan o 10 kaadlaw niyang pagpuasa gikan sa gabi o sa adlaw. Ingon na Satanas kiniron maako na guni mabiktima kini nako ni. Pakita dayon siya. Giingnan dayon niya mga igsuon. Kung anak ka man sa Dios, himuak kining bato nga pan. Giingnan dayon sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kun dili mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Giintroduksyonan dayon sa ni Jesus. Nahantong mga kaigsunan ning sibat siya. Ngano man gilaylo niya si Jesus nga moy tag-iya sa tanang mga butang, way klaro. Una dinis kalibutan, daghan kay kung mga Kristohanon mabiktima niini, labi nagduna po'y pagka-interes, madato, madunahan, makwartahan. Hala sige, apil mo aning organisasyon, kay piaut ni unsa pa diha. Di ba kanimong 1,000 mahimong 10 million unsa pa diha? Perti pong karakara pamaligag hayopan hasta sweldo gihurot, pagkasunod simana, pagkasunod bulan nawagtang impastanan. Hello, dili lang mga Kristohanon. Samot o dili mga Kristohanon. Nabiktima manggani ng mga Kristohanon, labi ng mga Kristohanong alang-alang o hilaw. Apan kung ikaw o ako, dili gyud ka alang-alang nga pagka-Kristohanon o dili ka alang-alang nga Kristohanon atubangan si Ginoo, o di man gag ko ma-scam igsoon. Dili man kamo desisyon dayon. Dili man ka moingon, ala sige, akong ibaligya ni akong katunga sa akong kabtangan kay mo apel ko ana kay sunod bulan mabilyonaryo ko. Nganong nabiktima ang tao kana mo kaugalingon nga interes. Wow, Tinoo dili tan-awan lang gud si ibag si Adan. Kung si iba ni atong mga panahon na wa pa siya magpadala sa tentasyon ni Satanas, dili man mahitabo si Adan nga iyang bana matintal uban niya. Apan kun do naman say interes nga niingon man si Satanas, kung mukaon ka niini maapli ang imong una-una, mahimo kang sama sa Dios. Wow! Kung ikaw igsoon mahimo ka ni kang gusto kas imong kaugalingon, malibil ka o mahimo ka sa Dios, sama sa Dios, mahimo gyud kang parihang Satanas nga itambok gikan sa iyang trono. Hello. Tinuod gyud na. Dili sayop ang Biblia. Nganong ang tao nini kalibutana dunay kaluyahon o mismo ang kaluyahon maunay mo kanoy nimo sa imong kalaglagan o kapildihan
ngadto sa impyerno. Nganuman, mas nindot pa ninyong paminahon ang mga sugilanon sa silingan. Mas nindot pang paminahon ninyo ang mga suggestion sa dili mahinadlokon sa Ginoo. Apan kung minsay ganis Ginoo, ambot na lamang kay moingon gid ang tao, mura man ko si hapon Biblia manaon niya ang gaba gahimo anak tao ra magyapon. Yes, tao, pero dunay lamdag sa Holy Spirit. Ikaw og ako maghimo kag Ginoo, wa kay lamdag sa Holy Spirit imo rang giampuan. Naas Biblia wala? Wala. Mango mabiktima gud ka igsoon. Mao nga dinis kalibutan maigsoon ang puntarya ang mga Kristohanon. Nganuman, dili na biktimahon pa katong dili mga Kristohanon. Nganong biktimahon pa man nila, nga pariha man nila kinaiya. Ikaw, apan kung ikaw igsoon, dapat magbantay ka, magamping ka, maglig-on ka, aron ikaw dili mabiktima. Kaya kung mabiktima gayon ka, maigsoon, pagkadakong katawan ni Satanas. Padayon ta pagbasa igsoon. Ingon diri mga igsoon sa city, unya may gubat dito sa langit si Miguel og ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon og ang mga anghel niini. Wow, sila mo na nag-away. Siyempre ang dagon og si Miguel Arkanghel maoy manulunda sa Dios, nakigsangka patay ang dragon oy. Mudao ka ang dragon sa mga manulunda sa Dios? Wala. Sipat mangani gihulog mangani si Satanas tanawa ra gud. Kung gamanan pa si Satanas dili siya mahitabong gihulog siya sa Dios. Lamang si Satanas maigsoon gusto lang gud siya nga mo take over sa posisyon sa Dios. Mao nga ibin sa mga simbahan, ibin sa mga patukuranan, kung sa usa ka organisasyon naa gani usa ka tawo nga gusto makiglibil sa nag-lead ni ana, posibilidad di go na motuo sa leader. Posibilidad mga igsoon maunay magbuot-buot ug way kalabutan ang gadala sa simbahan. Maumanay magbuot sa tanang programa, maunay magbuot. Mangisog pa nagimo ng koreksyonan. Kay mao lagi naanay nakatunan, katunang way klaro nakatunan. Hello, di mga waktang. Naun sa may nahitabo ni Satanas di nawaktang. Gitangtang sa trono sa Dios kay magpakauring nun man. Gusto mo siyang makiglibil sa Dios, bisag way klaro. Mao nga sa atong pagpangalagat igsoon, kung sa huna-una sa tao nga gusto kang mulibil o mulabaw sa mga alagad sa Dios, klarohan na. O siguro nga ikaw alagad sa Ginoo. Kay kung dili maigsoon mga wagtang regyon na. Ingon diri mga igsoon, onya may gubat dito sa langit og si Miguel Arkanghel, si Miguel og ang iyang kauban nga mga anghel nakigsangka sa dragon og ang mga anghel niini. Apa nabuntog ang dragon og ang mga anghel niini o gipanghinginlan sila gikan sa langit. Anawa ra ko na. Gipanghinginlan si Adan o si Eva, gihinginlan sila sa tanaman sa Eden, kay nganuman, wala man nila tuoha ang balaod sa amahan nga mao ang Dios. Hala Eva, hala tao, Adan, Eva, ayaw na ninyo buhata ang pagkaon sa kahoy nga nag-ila sa kinabuhi o maayo o daotan. Ay kinisab si Satanas maigsoon kay siging gahongong, ay babae dili lagi na tinuod. Ngano man nga dili man si Adan gitintal ni Satanas, kasagaran manggon nga tintalon ang bahay kay huyang man na siya og desisyon. Tanawa ra ko ng bayi o kanang laki. Ang kinaiya sa lalaki lig-on gina, pero babae maigsoon magpaling-paling na oy. Tanawa ra ko ng kinaiya sa babae, pero dili tanan. Hello. Hinumdumi mga igsoon ang illustration sa usa ka himtang sa babae. Pila ka gusok sa porsyon sa usa ka lalaki nga gikuha aron mahimong babae. Kwintahan na inyong gusok ron diha. Kung imo na siyang kompyuton, pila ka porsyon sa gusok sa usa ka lalaki o gusok sa usa ka babae. Siyempre mo ingon ka parihara man na sila, pero nag-ingon ang kasulatan gipakatulog ang tao sa Dios.
nga mao ang lalaki, gipakatulog siya o gikuhaan sa usa ka gusok aron ang usa ka gusok mahimong babay aron iyang ikapartner. It mean to say mga kaigsunan, huyang ang babae, mao si Satanas sa iyang pagkakita sa babae, giingnan dahil niya sa iba. Dili pa ko na tinuod babae, oy. Nga maalakan si mo, hinuno mapariha mo sa Dios, nanawa ragod si Satanas. Kay si sa Satanas, kanunay mo tintal ni mo, kay mo ingon man na, ayaw patuoan ng pastor niya, oy, wala na klaro, oy. Ayaw patuoan ng mga grupuha, kay hapit na na. Mga bungkag na na sila diha. Ayay. Nagkatuhin taon, megsuon nga huyang sa uguna-una, ay nadala, oy. Pero sa diha mga kaigsunan na himong naglikon ang mga katawhan, wa na may isyo, wa na may sugilanon, nangatihaw man sab. Imin ba? Ngano man ang atong gihimo, ang imong gihimo karon kung na imo ning na-encounter sa imong kinabuhi, ibin sa imong kinabuhi karon igsoon. Sa tanan nga naminaw, ibin sa imong kaugalingong pamilya. Kung mahimo kang Kristohanon, ang imong kaugalingong pamilya maunay mahimong magbabalda. Moingon man na maigsoon, sa man pastor na ka, sipit-sipit na makagbiblia, labi na baguhan kang mga lagad, ang mohang barkada sa inuman, moingon ay pastor. Di ikaw igsoon nga bago pa, di mo aksyon po kaglaylo igsoon, kay mao lagi na maulaw manggug ko. Ayaw ikaulaw ang mensahe Ginoo, ayaw ikaulaw nga ikaw mahimong Kristohanon, kay kanang mga tao sa kalibutan apil na sa kalautan. Mga tao sa kalibutan nga dili mo ila sa pagkagamhanan sa Dios, paingon na sa kalaglagan, kay moabot ang panahon paatubangon ta ikaw ug ako base sa imong mga binuhatan. Apan kung ikaw lig-on kang nagbarog, lig-on kang adunay pundasyon sa pulong sa Ginoo, kinsa man sab sila atubangan sa Dios, o kinsa man sab ka atubangan sa Ginoo. Hello. Wala man siguro ta sige, wala man siguro ka pangayo kada adlaw bugas sa ilaha aron ikaw maulaw nila. Naningkamot man kaha ka, naningkamot man kaha ko, naningkamot man kaha ang matag usa aron makapabuhi sa pamilya. Kay tinuod ang tao igsoon mohatag na usa, duha, tulo, ikalima ana, bagulbol na na eh. O pay klaro gipanugin na kasi imong silingan, nagsalig ra man ang pastora diha. Tinuod dili. Kay mag-una man ang bagulbol, mag-una man mga igsoon, kay muingon man mga tao magkaigsunan, ayay, nanambok ra man ang mga tawhana, di ako man yung mga klaro, natanawa ra ko na, ikaw nga, nangalagad, sige no, mo-action po kaglaylo, dito no, nabiktima ka igsoon, oy, nauwat ka, pero timan sa pasunod sa panahon, makarealize ka igsoon, makaunay dili man din ni mao. Imbis mo tabang ko sa mga alagad sa Ginoo, nagpadani man hinoon ko sa kalibutanon nga hulohingihong o mga honghong away klaro, natanawar. Ingon diri maigsoon, onya may gubat dito sa langit. Si Miguel ang kauban sa iyang mga manulunda nakik-away sa dragon, apan nabuntog ang dragon o ang mga anghel niini o gipanghingin lang sila gikan sa langit, asa man sila paingon di sa yuta. Ingon diri sa 9, gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag yawa, tanawa ra ko na. Dragon nga ginganlag yawa, piting klaroha, muna sa kalibutan mabalaan ang tao nga Kristohano, dili kami ay yawa man bataan natanawa ra na. Mas kisgot na gani ang tao gyawa na mura ko nagyawa. Hinumdumi mga igsoon, kung ikaw kanunay naghisgot og yawa, mamisti gani ka, mamamalikas gani ka, ikaw nga nagsulti, mura po kagyawa. Nga naman, imo man kimensyon si yawa. Pero kung ang imong gimensyon nga lang sa Dios, wow, to God be the glory, tungod kay naghari man nimo ang Dios, siyempre ang imong gimensyon o ang imong giyaw-yaw nga mugula sa imong baba, minsay sa Ginoo, ang ngalan sa Ginoo. Ibin gani mga kaigsunon, mga Kristohanon man, madunggan ra magani nga ibin ang mga anak inong yawa po ni bataan ni buluyagon man at tanawa ra ko na.
Kauna ang yawa, sunod ang buluyagon pagyud. Ganuman si Jesus, dili siya buluyagon sa Dios. Nag-agad siya sa desisyon sa iyang amahan, mao hinungdan nga si Jesus haom ang iyang kinabuhi pinaagi sa balang kasulatan nga atong giwali. Wow! Ikaw ug ako kung nagbasa kag kasulatan, ang imong kinabuhi haom sa Biblia, apan kung ang imong kinabuhi dili haom sa Biblia, bisa kung saon pa nimog memorize ang kapitulo bersikulo, iya lang gyapon ka sa yawa. Klaro dili? Klaro na oy. Ingon diri mga kaigsuonan, ani ingon tan-awa ra ko diri. Gitambong mga kaigsuonan ang karaang dragon, ang dakong dragon nga karaan biting, ang dakong dragon nga maong ginganlagyawa o si Satanas nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Wow, magbantay ta kay ang Satanas ang mao nga yawa, nga mao ang dragon gitambok sa kalibutan, nga maoy maglimbong sa tibuok kalibutan. Asa mata nagpuyo? Wala mata nagpuyo sa Jupiter, wa mata nagpuyo sa Uranus, wa mata magpuyo sa Mercury o sa Pluto o sa uban pang mga planeta nga nabilong sa 9 planets. Hello? Di mata kaadto sa Pluto. Tingali doon ay nakaadto dito kung mga scientist ka, pero pilar ka po. Wa pa'y tao nga nakaadto sa planet of sun. Kinsa man maigsoon. Tingali kung makaadto ka sa planet of sun, walay scientist nga makabreak sa imong record. Makaingon gyud ng mga scientist, saludo ko nimo. Wa pa'y klaro mahimo kang Ginoo sa ilang paglantaw. Tanawa ra ko ng mga sakit sa kalibutan. Di ba himuong idol? Even gani sa tingog. Muingon, grabe, oy, mutoy akong idol. Unang ayaw ko ninyong idola. Kay mahimo tang Dios-Dios, mahimo tang istatua. Buhi pa ta igsoon. Hinunoa ang minsayes Ginoo maunay ipahari nato. Dili si pastor, dili si pastora, dili si sister ayaw i-idol kay dili na mga Dios-Dios. Klaro dili. Nganong ang tao mo tuog Dios-Dios kay maunay ilang gipaka-Dios. Maunay ilang gikahadlukan. Mao magani ang pulong sa Ginoo. Kiklaro nga kinsay imuhang simbahon, kinsay imuhang sampiton. Ikaw kuno igsoon sa imong kinabuhi karon. Kung ang uban imong sampiton, for example, doon na kay amiga, unya maoy gihatagan og importansya ikaw o sa imong bation. Di ba makaingon may batasan to? Ako ra ba to'y gahatag ato, di ba? Kung ikaw dili kasabot sa mensaheng Ginoo, pero kung makasabot ka, ayaw nang ibutang sa imong una-una. Pasalamati hinuon ang Ginoo. Maunga ka ang mga lagad sa Ginoo, kabalong mo adyas, kabalong mo dawat, kabalong mo pasensya, kabalong mo pugong sa kaugalingon, dili madali-dalion sa desisyon. Imong mabalaan ang tao nga lawom o kahibalo sa Ginoo, moingon rin gina, pastor, ako sanang una-unahon. Dili ko magdali-dali. Ako sanang pamalandungan kay basig sa unahan. Masayo pra unya ang uban niya, dili day tinuod. Natanawa na. Imo pang masayran ang mga tao nga yanos kalibutan nga lahong pagkinaadban kaysa mga taong karakarahon. O sa manang karakarahon, makita dayon desisyon, makita unsay mga problema, dayo kawagtang. Hello, dayo kaluya, dayo ingon nga kaigo naman kunoon. Imbis na himo kong Kristohano, may gani kay gikoreksyonan ta, pinaagi sa mensaheng Ginoo, og labi pa gipasagdan ka. Aron magsigi ra kag imong kaugalingon nga desisyon nga dili haom sa Biblia. Paingon tas impierno ana ora tagyawa ana, maigsoon. Ingon diri sa 10, unya na nadungog ko ang kusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ani nagayon ang kaluwasan gikan sa Dios. Wow! Ani nagayon ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayon sa Dios ang iyang gahom. Ingon nga hari o gipakita na ni
Mesiyas ang iyang autoridad, kay ang tiksumbong nga nagbarog sa atubangan sa Dios, nagsumbong sa atong kaiksuunan sa adlaw ug sa gabi. Wow! Kanang tiksumbong mga igsuon, kanang tigdalag hatod o kuha sa mensahe, duha ra mangguna. Dunay magsigtig hatod mga messenger. Murasag messenger ba, kung katrabaho ka sa usa ka kompanya, miingon ang kompanya, hala mangita ko, nag-hire kog messenger. Unsa man ang messenger, taga-taho, igsuon, taga-balik taho, munay taga-kuha, back and forth. Unya kung manghapit-hapit na sa silingan, manghapit-hapit na sa dalan, makakuha na og mga sugilanon, pag-abot sa unahan, pag-abot sa iyang gibalikan, lahi na Hinoo na nga iyang masugilon. Amen ba? Munang lisod ng kusog ay manghapit-hapit. Ingon diri mga igsoon, sa ang Mesiyas ang iyang autoridad, kay ang gisumbong nga nagbarog sa atubangan sa Dios, mga kaigsunan adlaw sa gabi, ginganlan nagikan gihinginlan na sa langit, gikan sa langit. Nakinsa man ni mga igsoon, di ba gitamog si Satanas? Gihulog din is kalibutan mo, hinungdan magbantay ka igsoon aron ta dili ka mabiktima. Ingon ang 11, gibuntog sa atong mga kaigsunon ang yawa, pinaagis sa dugo sa nating karnero o kamatuoran nga gisangyaw nila. Wow! Kamatuoran nga gisangyaw sa mga kaigsuonan, kamatuoran nga gisangyaw sa mga tao, niya atong adunay katakos o kaalam gikan sa Dios. Apan kun wa gani kay kaalam, ang imong isumbong ug ang imong giwali, imong kaugalingon. Hello, mga sugilanon sa palibot, dili sugilanon pinagi sa balang kasulatan. Mao nga niining mao nga David, nagpasi kitag Biblia, wa ta nagpasi og resultas palibot igsoon. Tingali doon namatay ibasi mga kaigsunan, haom sa pulong sa Ginoo, mga trahedyag, mga pangitapo, naaman na sa Biblia, mga linog, gubat, kagutom, kamatay, init, hulaw, kaniadto pa na nahitabo. Pero naabas Biblia ang mga alagad sa Ginoo, gipasagdan niya, wa magani sila pagutmi, wa magani pagutmi si Elias nga tuas kapangpangan, tuas sa mga kabukiran mingtago mingson, kapadala magani ang Dios og uwak. Wow! Ikaw og ako igsoon, dunay mga sitwasyon nga kawan-an ka, pero dili ka kakulangan. Usa na si kasambingay mga kaigsunon nga mga alagad sa Ginoo, tingali mawadan pero dili makulangan, nganuman pagkasunod na naman po na. Pero kato mga tao maduwa-duwaon, magsige man naguna-una, ayay, human ko ani, kuraw ko ani. Kanos aguta gipakurawan sa Ginoo igsoon, nangamatay na unta tadugay pa. Una nga usa ka alagad sa Ginoo, gipasiaw siya, tinuod gina pastor, kay kung gipadato patas Ginoo sa una ratang gipadato, tan-awa ra guna. Tinuod magguna. Kay kung dumatato pag yung kam ekson, doon na, dugay ra kang gihimong bilyonaryo, tanawas pakyaw. Sa iyang kasaysayan sa kinabuhi, dili ka katuo, gikan sa construction boy, gikan sa basurero, kung sa iyang kaimtang. Pero karon mao ni pinakadato sa tibok kalibutan. Tibok og nasod sa Pilipinas, may ekson maunay number 1. Even ang mga artista, wala niya kabreak sa iyang record sa iyang pagkadato. Iyahan ng papel, dili na imuha, o nang dili sa tamasina sa mga butang sa uban, kay dili sa na ikalipas Ginoo ang pinakadato sa tibok kalibutan, katong kontento sa iyang kahimtang karon. Wow! Kay diskontento gani ka igsoon, na mosamot kitag kaguwang motupas taga Cebu, musamot kita katikuko, samot kita kakunot, mubangkunot na ta, kay naabot na tas pangidaron igsoon, musamot kita. Hello, ato pang abusaran, magsige patag inom, magsige patag laklaan ng init kaayong bino, sige patag kahubog anang bahal sa ityo, kung unsa pa diha, mga lambos pataan ng bato, pagkauma, guba ng namong sa madisgrasya sa motor, muingon dayon sa mga katawhan, unsa may nganong na disgrasya, ay pete huboga,
galugos na lagi nigdalas motor maigsoon. Na one time mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kinsa na itong nagyaka na lamang o iyang motor iyang giatngam. Na ang motor mo yung nakabawas, gaatang niyas, kay piti siya pagkahubuga. Hello, may rasab nga gaatang siya, kay kung ipadayon sa asan na sa paingon, at to tingali sa kagulkol, kay piti ba ng handigan ng kang langhad, iksoon. Ato asas pinakataas. Ang motor gaatang, siya ga yaka sa karsada, iksoon. Gasulo sa pinday makaigsunan, may rasab. Kay musamot bisa kahubog kung malagpot dias hawanan sa karsada nga dulugon kaayo, iksoon. Mga disgrasya pamagani ng maigsugan, timpaw pa kaayo ng mga nilantawan unsa pagkaha ka ng mga hubog nga gawarda-warda na makaigsuran na pay mga apil. Aduna pay mga disgrasya, maangin pa ng uban nimo ang mga way labot nimo sa imong pagkahubog-habog kanang pagkapalahubog. Hello, kaayuhan ba ang resulta? Waoy, kundili katalagman, problema, musamot ni mugdunok nga ikaw magantos ibin ang imuhang pamilya. Tanawa ra guna kung ang imong bisyo, dili man ikaw ray magantos. Magantos ang imong asawa, magantos imong mga anak, magantos kung palahubog kang bana. Hasta apil imong mga silingan, mga hadlok pa kay magwail ka. Hello, pero madunggaban, piting ka absab. Magpatabang sa mga silingan. Magtawa ko, tabang mo! Kay naputol, kung sa'y naputol. Kana og anam-anam mo tagaan pagkagigayos Ginoo. Og mamatay good ka. Goodbye Philippines. Mao nga ang atong kinabuhi ni kalibutan na maigsoon ang pingan nato ni uban ang pagpangalagan sa Ginoo. Kaya minsan is Ginoo wa ni magtug-an aron ikaw malaot kundi nagtug-an ni aron ikaw mahimong mabako o magkinabuhi sumala sa balaang kasulatan. Ingon diri maigsoon, tan-aw ra gud. Diri sa Jis, onya nadungog ko ang kusog nga tingog nga gikan sa langit nga nag-ingon ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios gipadayag nagayod sa Dios ang iyang gahong ingon nga hari. Wow, gipakita na ang Mesiyas nga iyang autoridad. Kay ang tigsumbong nga nagbarog sa atubangan sa Dios o nagsumbong sa mga kaigsuonan adlaw o gabi gihingin lang nagikan sa langit. Nakinsa mato mga chismosa mga igsoon, mga marites. Muni mga marites sa langit, mga yawa mga igsoon, mga demonyo gihulog na oy. Kay mao ni sigsamok-samok dito sa langit. Sama kang hope mga igsoon nga nisaka dito sa langit ang yawa. Niingon ang Dios, "Nas Satanas, unsa man nakakita kas akong alagad nga si Job." Nagiingnan siya sa Satanas. Ako salayo na Job og dili makabalikason. Nagiingnan siya. Sige, sulayi pero ayaw ang kinabuhi. Ning lampo si Satanas, waoy, nauwaw, matod basta kasibo, nauwaw. Kano man, wa man madala siyo. O nang ikaw ug ako, kung tinuod yung kang alagad, nangalagad si Ginoo, kasi kinsa pang mga tawhan na mutuhal ni mo, di ikaw na makatalab, iksoon. Ingon diri, 11, gibuntog sa atong dugo. Ingon diri, gibuntog sa atong mga kaigsunan ang yawa, pinaagi sa dugo sa nating karnero o kamatuoran nga gisangyaw nila. Wow! Ang atong gisangyaw kamatuoran o ang kamatuoran muhatag na itong kagawasan. Inoo dili. Ingon diri, wala sila ihikaw ang alang sa kinabuhi bisan sa kamatayon. 12, busa paglipay kamo kalangitan o kamong tanan nga nagpuyo. Wow! Ato ning ipadayon diha. Apan alaot ang yuta o ang dagat kay ang mikunsad kaninyo ang yawa. Ayay. Alaot ang dagat o ang yuta kay ang yawa maigsoon diris yuta mikunsad sa dagat. Yawa. Suko kaayo kay nasayod man siya. Mubo na lang ang iyang panahon pagbantay. Kay nakabalo ang yawa maigsuon kay hamubo na yung panahon, mabiktima yun na. Huwag pa'y klaro, ikaw mabiktima. Mga Kristohanon, pagbantay. Preparado ka.
Kay ang yawa din is kalibutan, mamiktima na yun ni. Kay mubo na lang ang iyang panahon. Mangangin man ni igsoon. Tanawa ragod ang mga pagtukuranan nga dili may nadlukon sa Ginoo. Maupay himuon ang yawa, maupay himuong yawa si Jesus. Balihon ang sitwasyon, balihon ang kasulatan, pero nag-ingon ang kasulatan, kinsa katong mukuha o mukudugang niining basahon sa kasuguan, wahaon usab nako ang kinabuhi diya sa libro sa kinabuhi. Kinsay gasulti? Dios mismo, dili si Satanas. Kay kung naa pa sa Biblia makaigsunan nga si Satanas mahimong kangkiror, mahimong magmadaogon sa ulahing mga adlaw, mutuo ko igsoon. Mutahod kong Satanas. Kinaas kasulatan pero kawaman. Si Satanas ay akong tuuhan, si Satanas ay akong sundon ang batas sa kinayang Satanas. Dili man. Way rason mga kaigsunan nga mosunod ta sa batasan ni Satanas. Kay ikaw dili para Satanas kundi ikaw anak sa Dios o gihimo ka sama sa iyang dagway. Pagka-insultuhan nato igsoon. Insulto sa kapuputon sa Dios nga ikaw gihimo sama sa iyang dagway. Kung ang Dios pa mga igsoon pagulbulan, kung ang Dios mismo kusog kaayo siya nga kanang mangwinta, ingnon gyud kang wa koy batasan ni mga tao. Gihimo nako ang tao sama sa akong dagway, gialimahan, gipakaon, gihoy pa nako gikan sa abog, way batasan. Natanawa ra ko na. Pero nagpabilin sang nagpaubos, nagpabilin sang nagpailog, apantiman ang iyang pagpailog, doon ay kinatbanan, kay siyang pagbalik, maningil na siya. Magdala siya ang mga anghel na adunay kagahong, bisan sa tingog na lamang mga igsoon, bisan sa kahayag na lamang, di good ka kaharong kung ikaw makasasala sa iyang atubangan. Munang klaroho nato ang atong pagkakristohanon mga pinangga. Nasayod kong daghang naminaw karon sa Sign FM. Nasayod ko nga daghan karong naminaw nagsunod ni ining mao nga dapit, ni ining mao nga programa sa kahanginan. Og way nalilong sa balaang kasulatan ang tinud-anay nga kamatuoran nga dinis balang kasulatan nga magtug-an nga ikaw ug ako duna kay paglaom human ni ining tanan sa imong pagsakripisyo, sa imong pagkakristohanon mga pinangga. Pasagdai ang mga problema, pasagdai ang mga kawaladon, lamang padayon pagpanikamot sa uban ang tabang sa Ginoo. Di sabta magtinapulan oy. Kay usahay magod ang makadaot sa mga Kristohanon, mga tapulanon man sab. Dili man sa mo trabaho, di man sa mo kuki, nga dako mauntag panahon. Maumagani ang tao mahimo nga walay klaro, labi na kung walay Ginoo. Kay ang mga panahon nga para unta sa pamilya adto na mas kalingawan paingon. Alpadayon kita sa pagbasa mga igsoon, ingon ang 13. Pagmatngon ingon diri sa 13, apan alaot ang yuta ug ang dagat, kay mingkunsad kaninyo ang yawa nga suko kaayo, kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. Biting sukuan na gyud niya, labi nagsigi siyang makontradikan sa iyang gusto o binuhatan, pinagi sa balang kasulatan nga giwali sa mga alagad sa Ginoo. Biting suko siya igsoon. Ingon ang 13, sa pagkamatngon na sa dragon nga gitambog na siya ngadto sa yuta, tan-awa ragod sa iyang pagkahibalo mga igsoon sa usa ka dragon nga gitambog na siya sa yuta. Gigukod niya ang babayi nga nanganak og ang batang lalaki, apan ang babayi gihatagan og bako sa dakong agila sama sa agila, aron makalupad siya ngadto sa ihang dapit o sa kamingawan, diin atimanon siya sulod sa 3 ka tuig og tunga og makalikay siya sa kapintas sa dragon. Wow! Gitagaan man pud ay pamaagi ang usa ka babae nga makalikay sa dragon. Tanawa na ko na. Mao nga ikaw tinuod nga Kristohanon, tagaan kag paagi
nga makalikay sa bisan unsang kahimtang sa mga tentasyon. Ang problema manggod sa tao kung magpulo pa at bangsab kay muingon sa mo igsoon mapasaylo no magod ang Ginoo pastor. Onya doon na po'y magpalupa chancing mga kaigsuunan, bisag minyo na, bisag doon na asawa, doon na bana. Magpalupa chancing manchap. Rag-inchik ba? Di mabiktima. Kay maupo di ay ampay. Ang Kristohanon magpaikot-ikot. Bisag daan ay pamilya, naanay mga anak, magpagigol, magpakita pulpuson. Nyaglantawon pos mga taos palibot. Tapon-tapunan, ayaw na naman nagtapon eh. Kaya maumanay inyong gipangita, maumanay inyong ampay. Mga babae, parihara po sa lalaki eh. Ingon ang 15 igsoon, onya ming. Ingon diri sa 15, onya mibugwak ang dragon og tubig nga daw suba aron ibanlas ang babae sa bulog ni ini. Naglabot ang dragon oy. Ingon sa patyo giti kang bayhana ka. Bugwakan tikag tubig aron ka maanod mura pag tsunami or bagyo sa dapit sa asan tumaigsoon sa Dubai. Naghimo nga dagat ang airport. Gibugwakan ang babae og tubig maigsoon. Ang problema sa iyong pagbugwak na mapuning laban. Tanawa ra god. 16 apan ang yuta mingtabang sa babae. Grabe. Ang yuta mitabang sa babae. Pertinggo la sa dragon. Apan ang yuta mitabang sa babae kinsay nagbuot ini ang Dios. Kay makahimo man siya. Uy di maganing lukoto niya ang langit. Uy di maganing lukoto niya ang yuta bisag karon dayon kung mahimo sa Dios. Kung iyang gusto, wa may makapugong niya igsoon ikaw ug ako asa ta ibutang. Isangkay bata mo igsoon sa basurahan. Pwede ra kitang isangkay. Ingon diri giabli sa baba ni ini o gisuyop ang tubig nga gibugas sa dragon. 17 napungot pag-ayo ang dragon o nakikaway siya sa tanang kaliwat sa mga babae o ang tanang mga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Grabe nakikaway na hinuon ang dragon. Una karon mo igsoon perting isugas dragon. Iso kay mga pagtulunan nga nagsunod sa dragon. Nakikpugno kanunay dias mga alagad sa Ginoo pero di man gyud sila mahitabong magbadaog kun man. Hinumdumi hait pa sa espada ang mensahe Ginoo. Mudulot kini, mukulikot kini itin sa tinakduan ug kalutahan ug una-una sa tao. Muusisa, muexamine sa usa ka tawo. Unang ikaw ug ako eksaminon igsoon kung takos baka sa iyahang himaya. Ingon diri, ang babae og ang tanan nga nagtuman sa sugo sa Dios og nagmatinumanon sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Wow! Ang kontra di ini nga dragon katong nagmatinumanon og nagsunod sa sugo sa Dios o nagkinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Munang ikaw ug ako kung nagkinabuhi ka ang pangutana o wala ka magkinabuhi, adi gyud ka kontrahon ani. May nga man ay ayaw na ay. Kabalo ko ana, paling-paling na. Huwag iuukir na, ayaw na. Katong likon mo atong puntaryahon ani. Aron mabiktima ni ato ni sukdon sila kung saan sila kalikon. Hello. Ingon diri mga kaigsuonan. 18 og ang dragon nagtindog sa baybayon. Ang dragon nagtindog sa baybayon, nagpaantaw na lamang yung taon. Unang ikaw o ako kung Kristohanon ka, Kristohanon gayon ka. Kinahanglan mga kaigsuonan ingon ang Juan kapitulo 4 versikulo 5 ngadto sa 17 o sa unahan. Ingon diri, walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Ayay. Kay kung ikaw nangalagad sa Ginoo, maurag yapon ang imong kahimtang, naghimo lang yapon kang magpakasala sa kalibutan, ayaw na lang magpag-alang-alang. Kay kausik-usik man as imuhang trabaho, kausik-usik sa panahon, imo ra gyung giuwat ang Ginoo.
labaw sa tanan imong giuwat ang imong kaugalingon. Hello, dili lisod sabton ang Biblia, pero lisod buhaton ang iyang sugo gikan sa Biblia. Kaya ang sayong buhaton sa tao nga siya matagbaw sa mga kalihukan sa kalibutan, kay ang giuna-una sa tao okay na kung malipay siya dinis kalibutan, pagsunod way kalibutan paingon sa kalaglagan. Atong basahon ang unang Juan. Taning basahon ha, kapitulo 4. Adaw na mo'y Biblia. Kapitulo 4, versikulo 5. Tanawa ra ko diris versikulo 5. Akong basahon eksoon. Kapitulo 5. Naghisgot sila sa mahitungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan kay sila iyaman sa kalibutan. Mahibal-an ang tao nga iya sa kalibutan ug sila mamati sa mga sugilanon sa kalibutan kay iya man sila sa kalibutan. Apan kung ikaw dili iya sa kalibutan, ang imong gipamati mensahe sa Dios, kay ang mensahe sa Dios nagtuk-an sa kasiguruhan sa imong kinabuhi sa umalabot nga mga panahon. Wow! Mao nga nining kalibutana, kasagaran ug maoy gihatagan og pabor sa mga tao, mga sugilanon nga dinis kalibutan. Kay moingon man na sila, wow! Ato taron dito, to ay disco, to ay tari, to ay sugal dito, to ay daghang kalantrakas, ato takuyog ta. Unya ra ko ng simba, oy. Oy, nadato ka ng simba, si pastor na. Tuom ako ng pastor nga kanang iyang giwali, ya sige ra. Tawar gyapon na, gahimo anak tanawa ra ko na. Di ikaw sa petisam ni mo, sige. Ato sab ko dito, oy. Kay nalato na kong simba, kay sige sab ko kaigo ni pastor, way angay. Natanawa ra. Sige ko katingkoy. Nganong sige ka kaigo, kasi kira mapagbuhat sumala sa kabubuton sa kalibutan, wa man ka nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Hinumdumi mga ekson, kung nagkinabuhi ka sa pulong sa Ginoo, di igod ka maigo. Kung nagkinabuhi ka sa sumala sa kasulatan, nagkinabuhi ka o nagtuman ka sa sugo sa Dios, di igod ka masakitan, kung dili malig-on hinoon ka, kay pasination ka. Bulahan ang tao nga gibutang-butangan, gipasanginlan sa tanang matang sa kadautan. Wow! Diya pa lamang sa mga Mateo maigsoon nagwali si Ginoong Hesus dito sa kabungturan, daghang naminaw nito mga panahon na. Pero katong naminaw maigsoon sa panahon sa pagbitay ni Jesus, wala na gito mahimo, wala gito'y luna sa ilang una-una nga naman, nakalimtan o nairis ang tanan. Hinumdumi, igsoon, mga matay o mga waktang mami nga mga alagad sa Ginoo, hinumdumi ang pulong sa Dios magpabili ni hangtod sa walay katapusan. Hinungdan ang mga apostol kaniadto nga nagwali, nagkinabuhi niini, hangtod karon kiwali ang ilang pagka nahuman ang ilang pagka-apostol sa Dios. Nining kalibutana sa tinud-anay nga kahimtang, ang handumon sa tao ang imuhang pagkamatarong. Ang handumon sa tao ang imuhang pagserbisyo nga matinud-anon alang sa mga tao. Apan kung ikaw o ako, wa kay ayong batasan, wa kay maayong panag-ingnan, ingnon gyud mayra pong namatay tong tawhana kay birtitong maldito ha. Naapil ko ato, nakulatahan pa ko. Usa sa ato nga amigo igsoon, ingon siya, ako wa magani ko anak mo laban, kay apil ko anak talay sa panahon sa una, apil ko anak bastro, natanawa ra ko na. Di man siya makalimot igsoon sa kasakit nga iyang nahaguman ni atong panahon na. Di ba yun ay mairis bisag ka edad na sa 82, 84, kababata sa akong amahan nga atong nakahinabi sa pipila ka mga adlaw. Ingon siya, ay wa gyud ko malimot atong gibastro ko. Nganong gibastro man ka? Kay mao lagi sila may gabot nga atong panahon na. O nang pag-abot sa henerasyon, ingon siya, ay di gaw ko mulaban anang mga pamilya ha.
Kay ang amahan anak sa panahon sa ilang administrasyon maunay ka kulatan na mo natanawa na. Apan kung ikaw bisag butang-butangan ka, tumu-tumuan ka ug dili tinuod ang imong gihimo, mahimo gyud kang magpadaog kung sunod panahon. Kay ang mga taong tigbutang-butang karon sunod ana maulawan, matingi man na. Matihaw man na, lantawa, di ba? Hilaw kayo in-smile. Mura nas Ismail o katong matutpas akong apuhan nga asawa sa akong asawa maikson ako din asawa. Yang apuhan matutpa niya. Ilado raman ko ng taong in-smile nga iring. Kanang Ismail bag iring. Mukalit ngisi unya. Pagtalikod ay hello, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastora Imagine. Wala na day mo ilingaw ron diha or nahumana ninyo trabaho diha. Salamat sa Ginoo dunay sa iminsay. Amen. Amen. Thank you so much God. Tinuod ko na. Unang salamat sa Ginoo nga sa mapait o kalisod nga atong kasinatian, ibin og ikaw og ako nagkalain-lain man atong sitwasyon. Ibin ba na og asawa do na matay kasinatian, nakalisod mga challenge, pero diya sa mga kalisod o mga challenge nga moabot nato mga sakit nga mga pulong nga dili makaog iro, samot dili makaog iring, apan wa man kita pasagdis Ginoo. Hello, nahimong nagmalampuson ang tanang buluhaton, kay kining buluhaton nga gipiyal sa Ginoo labaw sa tanan nining mao nga dapit, dili buluhaton para sa tao kundi dili buluhaton para sa Ginoo. Mahinungdan giandam o giredi na ang panalangin sa Ginoo. Wow, unay tinuod. Ingon diri maigsoon tan-awa ragon sa 4 sa maninan basa maigsoon kapitulo 4 versikulo 5 ngadto sa una. Ako kining basahon igsoon ngadto gini sa 18 taas-taas ni maigsoon. Dinhi sa 5 niingon diri, naghiskot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan kay sila iyaman sa kalibutan. Wow, kinsa di ay ang mamati sa mga minsay sa kalibutan, katurapod nga para sa kalibutan. Apan katong para sa Ginoo, ang mamati nga mga katawhang matinud-anon katupong layhan nga magmupuyo sa langit nun nga dapit nga giandam sa Ginoo. Wow. Simpre, ako igsoon di ko mamati bisag kinsa pang tawo sa kalibutan basta akong pamatud-an pinaagi sa balang kasulatan nga layo ra gyud kaayo ang sugilanon. Ego ko matala dayon, ego ko mutuo mo kihatar ko gamay, mo smile ako. Tinuod ka ni misulti ni tawhanan ni. Di ba ka ni butang-butang lamang sa iyang isikataw aron madaot. Kaya ang tinuod nga mahinadlokon sa Ginoo nagpasi sa balang kasulatan. Nagkinabuhi labaw sa balang kasulatan. Apan kung ato gani paminawon katong mga hubog, apil sabta mura putag labaw pasubok. Ingon diri mga kaigsuonan sa 6, apan kita iya sa Dios. Ikaw ug ako klaroha nga ikaw iya sa Dios. Kay kung dili gani maigsuon, kay kung dili gani tas iya sa Dios, iya kita sa Dios Dios. Duha ra biya. Dios ug Dios Dios. Amen ba? Apan kita iya sa Dios og ang nakaila sa Dios mamati kanato, apan ang dili iya sa Dios dili gayon mamati kanato. Pinaagi niini mailan nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod og espiritu nga nagtudlo sa baka. Hello. Kay ang tinuod nga nagtudlo sa kamatuoran nga iya sa Dios nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Apan kung ang tao dili nagkinabuhi sa Holy Spirit mga kaigsuonan nagtudlo sa bakat aron ikaw ug ako mabiktima niining mga samang mga tao. Kinahanglan dili na nato inday-indayon pagwali ang tao karon. Mutuo magsadili, maminaw magsadili, basta iwali nato ang kamatuoran mga pinangga. Ang tinuod nga alagad sa Dios, ang tinuod nga gusto mosunod sa kabubuton sa Dios, mamati sa pulong sa Dios, kay ang Dios nag-angkon kung ikaw ug ako iya sa Dios, mamati sa iyang mga pulong, mga mensahe.
Apan kung dili gani ka maminaw sa mensahe Ginoo, dili ka iya sa Dios, kung dili iya kang Satanas. Mao nay klarong pagkaistorya. Ingon ang city mga igsoon. Mga igsoon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Natanawa ra na. Kay kung ikaw doon na kay gugma, di gyud ka ha, kapa sumangil sa imong silingan, sa imong isigataw. Di gyud ka mag-ingon-ingon nga basi mauni. Kay puro ra gyud na estimate. Klaruha. I-clarify igsoon. Kay ang Dios mo klaro ra ba, dili ra ba gyud basi-basi mga pinangga. Kita kay ang gugma gikan sa Dios, ang nahigugma sa iyang isigkataw anak sa Dios. Wow! Hinumdumi mga kaigsunan ang nahigugma sa iyang isigkataw anak sa Dios, kay ang Dios gugma. Unsang klasiha sa gugma nga imong ipakita sa imong isigkataw? Ikinahanglan ang pinganak nimo pinangga. Ang nahigugma sa iyang isigkataw anak sa Dios o nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isigkataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Wow! Unsang klasiha sa imong giangkon nga ikaw nahigugma sa imong isigkataw? Kung nahigugmas ka sa imong isigkataw, dapat ampingan bisan sa imong pinulungan. Nagdili ka makapasakit bisan gamay litok sa imong dila para sa imong isigkataw mga pinangga. Apan kung dili gani na gugma gikan sa Dios, magpatabog ra nagwakal mga kaigsunan, magpatabog ra nagyaw-yaw, magpatabog ra nagmarites mga kaigsunan, ni ana ra sa mga panahon. Ingon ang Navy mga pinangga, gipadayag sa Dios ang iyang gugma, tanawa ra gud. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma. Kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Wa bata masayod mga kaigsunan kung nganong gipadalan sa Dios ang iyang bugtong anak. Apan kung ikaw ug ako wala masayo niini, kanunay natong paminahon ang mga sugilanon sa kalibutan nga makahatag nato kapakyasan. Ingon ang Dios, ingon diri matinud-anon nga ang gugma mao kini, tan-awa ra gud. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kun dili siya maoy unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Wow! Gipadala sa Dios ang iyang anak aron ikaw ug ako mapasaylo atubangan sa Dios. Apan wala nag-ingon ang Biblia sa diha nga ikaw gipasaylo na sa Dios, magpabilin lang gihapon kang magpagkasala sa kalibutan. Dapat ang tinud-anay nga gipasaylo sa Dios, magpadayon pag kinabuhi, sumala sa kinabuhi ni Jesus. Hello. Ingon diris 11, mga igsoon kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan nga maghigugma ay usab kita. Wow! Kung ang tinuon nga adunay gugma gikan sa Dios, makahimo ka paghigugma sa imong silingan, makahimo ka paghigugma sa imong isigkataw, makahimo ka paghigugma sa imong isig ka magtotoo, sa imong pastor, sa imong pastora, o mga leader sa simbahan. Apan kung dili gani ang imong gugma tinuod gikan sa Dios, pwede ra gina nimong daoton. Klaro dili? Klaro, igsoon. Base sa balang kasulatan. Ingon diri mga igsoon 12, wala pay tao nga nakakita sa Dios. Di ikaw karon nakakita ka sa Dios. Ingon gani kami igsoon, nakakita ko oy. Sige magani ko kahikap sa Dios. Bot-bot na. Wala pay tao nakakita sa Dios base sa balang kasulatan, kay kung ikaw makakita sa Dios, wow, makaingon ko kung wow. Kay ibig si Mrs. hadlok makakita sa dakway sa Dios. Maugani ang mga taga-Israelitas mga kaigsunan, miingon sila, Mrs. ayaw patinguga ang Dios kay mga matay guming tanan. Pero ang tao ko so kay manganti. Maingon dahil, pero ako'y mapastor, ako'y mahimong mo leader,
Dalag yun ang tao, oy, ako ko nang buhatong yun. Tinatal. Hinumdumi, igsoon, may pa'y mga tao sa kalibutan nga moingon. Ang sulti mao'y pabuhata, dili ang sulti mao'y dili ang buhat pasultiha. Tinuon mag-usap na. Kay daghan kay mga Kristohanon nga moilang nga Kristohanon, kusog pa kay mo diskurso. Tumba-tumbag Domingo, tumba-tumbag adlaw, pagdaig si Ginoo, pagkasunod tumba sa tungod sa kahubog. Makauulaw nga panaminan, Ekson. Ingon diri mga Ekson. Niingon diri sa unahan. Ingon ang Dios, ang matuon nga gugma mao kini dili kita mao'y unang nahigugma sa Dios kundi siya ang unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala tan-aw ra ko na. 11. Mga igsuon kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan nga maghigugmay usab kita. Wow. Kung imo pang ma-feel ang paghigugma sa Dios, imo usab nang buhaton sa imong isikataho. Apan kung dili gani nimo ma-feel ang tinuod nga gugma sa Dios, dali ra gyud nimong dauton ang imong isikataho. Ngano man kay wa makakasabot sa Biblia. Ingon ang 12, wala pa'y tao nga nakakita sa Dios, apan kung maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios o mahimpit tinhi kanato ang iyang gugma. Di-clarify, di-klaro diha sa Biblia. Ikaw ug ako bisag wala ka nakakita sa Dios, apan kung ikaw imong gihigugma ang imong silingan, imong gihigugma imong pamilya, gihigugma nimo ang imong sikataw, gihigugma nimo si pastor, gihatagan nimo respeto. Labaw sa tanan do na kay respetos Ginoo. Diha makita nga ikaw alagad sa Ginoo. Wow. Apan kung maingon gani kang nakakita ko sa Dios, dili na siya Dios, Dios na. Hello. Nganong maday ang Dios, pastor? Mangutan ako, unsa man ang Dios? Ako ning ibalik. Akong tubagon, ang Dios Espiritu ug ang magsimba diha sa Espiritu ug kamatuoran. 1:4:24. Hinumdumi mga igsoon ang atong giwali, gisaysay sa media, sa social media, ibit sa FM radio, wala nagbulag diha sa Biblia kundi nagbase tag Biblia, kay ang Biblia mensahe sa Dios, dili mensahe sa tao. Mga pinangga. Ingon ang 13, pinaagi niini makasiguro nato nga anaa kita sa Dios. Makasiguro ka lamang nga naa ang Dios kung ikaw dili makapasakit og sugilanon sa imong isigataw. Makasiguro lamang ka sa imong kinabuhi karon mga pinangga kung ikaw dili makapanamastama sa imong silingan og mga sakit nga mga pulong. Makasiguro ka lamang mga kaigsunan nga ang gugma nagpuyo sa imong kinabuhi kung imong gihigugma bisan ang imong kaaway mga pinangga. Apan kung mubalos gani ka, kung gichismis ka, kung gibutang-butangan ka, mubalos pa ka, labaw pas ilang gibuhat nimo ngadto kanila, otro sab ka. Tinuod dili. Unang akong gitsali sa mga Kristohanon. Ingon diri pinaagi niini makasiguro nato nga anaa kita sa Dios ug ani nato ang Dios kay gihatagan naman niya kanato. Gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Klaro, ikson. Kay kung wala pagani nimo totally ang espiritu sa Dios, pati ragyapon kag batasan, pati ragyapon kag pinulungan, may pais kalibutan, doon na pa'y respetos mga alagad sa Dios. Muhatag pagpanahon,
amo ingon sa mga Kristohanon karon ay ning bali man ning simpatiya ni pastor ani noon. Wala ko ning bali igsuon kun dili gi-clarify nato may pay di ta mo angkon nga Kristohanon apan atong patasag kinaya may pay dili Kristohanon. Hello. Ingon diri tan-awa ra God pinaagi niini makasiguro nato nga anaa kita sa Dios o ani aka nato ang espiritu nga gikan sa Dios. Una siguro igsoon kung naa ba nimo ang espiritu karon kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Kay kung wala gani espiritu sa Dios tinuod hangtod karon ang imuhang kinaiya kalibutanon dili kinaiya ni Jesus. 14 nakita nato tan-awa ra gud nakita nato og gisugilon ngadto sa uban nga gipadala sa amahan nga iyang anak aron maluwas aron pagluwas sa kalibutan. Mao nga ikaw ug ako kung layhan nga maluwas ang imong silingan, maluwas ang imong parinti, maluwas ang imong isigataw, dapat ikaw ang imong ipakita sa uban, ikaw na nagmatinud-anon sa pagpangalaga. Apan kung motuo ka lang sa wala gani nangalagad, otro sab ka nga wala nakahibalo sa kamatuoran. Ingon diri ang 15 ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, siya anaa sa Dios o anaa kaniya ang Dios. 16 busa na sayod kita nga anak tuo nga nahigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma o ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios o ang Dios naa kaniya. Wow, pero ba yung kalaruhan ng bersikulo iksoon? Dili ra bagyod ni mausab, dili ra bagyod ni mautro, dili ra bagyod ni mausab ang definisyon ani. Kay base sa kasulatan kinsa to mag-usab niini, kinsa to'y magdugang, kinsa to'y magkuha, kuhaon usab ang iyang bahin diya sa libro sa kinabuhi sa umalabot nga mga panahon. Tingali ikaw ug ako ang tao pwedeng makakuha karon, pwede ra gyud na maggama-gama giyang kaugalingon aron siya musikat. Apan di man mo abot ang takna og panahon paninglan na siya. Hello. Labaw pa ng Satanas. Amen ba? Ibin gani si Satanas nagpangurong nagtuo mangani nga dunay Ginoo, nagpangurong mangani. Unsa pagkaha ang tawo mo'y mudugang o mukuha sa kapitulo bersikulo. Labaw pang Satanas na Tanawa ra ko ng mga taong dili mananlukon sa Ginoo, di ba? Grabe kaing makapamalikas. Mailarbi na ibig sa pamilya. Ingon diri mga igsoon, tanawa ra ko diri. Ang Dios gugma o ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios. Laruhon nato kung subay bagyod ta sa gugma sa Dios. Kay ang gugma maigsoon, mapugnanon, mapaubsanon, mapailobon, dili mamugos. Magpaabot sa insaktong panahon. Wow! Dili garboso, dili hamugiro, dili tigpagawal, kundi puno sa pagpailog o pagpugong sa kaugalingon. Mao nga ikaw o ako nga Kristohanon, mabalaan ko kagugwa kay pagpugong sa kaugalingon. Kung makadungog gani kag sugilanon dahil ni mo kainit, otro po kag parehag buot. Hello. Pero dili gani kadayon mo kagat igsoon mo ingon lang kang muhangan lagutas langit ana oy. Moabot ra ng panahon ilang ibalik ra gyapon ng sugilanon. Tanawa ra ko na moabot magyapon na. Kay kun unsay imong gitugas mao man gyud anihon. Unay giingon sa Galacia kapitulo 6, kapitulo 6 bersikulo 7. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon na makalimbong ka atubangan sa Dios. Kay kung unsay imong gipugas mausap ng imong anihon. Wow! Kung nagpugas ka sa pagigugma sa imong isigataw, kung nagpugas ka kaluoy, kaluyan ka sa Dios. Tanawa ra kun ingon diya sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 3 ba to?
bulahan ang maluluyon kay makadawat sila sa kaluoy gikan sa Ginoo. Ato ning basahon, ato ning klarohon be. Basig kaingon mo diha mga kaigsoon nga nami napatabok naman tao ng pastora diha. Sige man nagyaw-yaw man ay klaro. Igsoon, open ang atong presensya. Basta basig kasulatan og Biblia, open ta mga pangutana. Pero base lang sa Biblia kay mungutana mo direk dili base Biblia di ko mo entertain kasamok-samok na lamang na igsoon. Ingon diri mga igsoon tan-aw ra ko di sa Mateo kapitulo 3 bani kapitulo 5 bersikulo 3. Ato aning basahon. Bulahan ang mapausanon kay ila ang tibuok yuta. Wow. Kinsa day mabulahan? Ang mapausanon, mapunganon kay maila ang tibok yuta, ipaila sa Dios nga ikaw ay tag-iya sa tanang mga butang tungod kay ikaw ug ako kung iya ka sa Dios, ang Dios tag-iya sa tanang butang. Tanawa ra ko na. Si Satanas maigsoon magsigir gyud nagpangangkon. Ang behavior o kinaiya ni Satanas magsigir gyud ay ako abi na pero way nahimo. Tingali mo kalit na nagsulpot dayong pagkalami mauna. Mo na kayang Satanas. Kaya ang kinaiyan ni Satanas maigsoon matupad des palang kasulatan ning ari si Satanas aron sa pagpangawat, aron sa pagkupa, aron sa paglingla maigsoon, aron sa paglimbong. Tinuod dili igsoon asa man mabasa sa Juan kapitulo 10. Kung ato ning basahon karon maigsoon kapitulo 10 bersikulo 7 ngadto 21. Maunay kahimtang mga igsoon. Apan si Jesus maigsoon, kung imo ning basahon, si Jesus ang maayong magbalantay sa mga karnero o ang karnero mo ila sa magbalantay nga mao si Jesus. Ato ning basahon karon igsoon. Ato sa ning ipadayon dire sa kasaysayan dinhi sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 5 ngadto 18. Wa pa matakahuman maigsoon. Ato ning ipadayon sa 18 hapit naman. Ingon diri, ang Dios gugma o ang nagkinabuhi-subay sa gugma anaa sa Dios o ang Dios anaa kaniya. Klaro binakayo igsoon. Kung ikaw nagkinabuhi sa gugma gikan sa Dios, dapat ang imong kinaiya batasan iya sa Dios. Kaysa ang Dios gugma man. Apan kun diili ka ni maigsoon pagkalisura. Ingon diri maigsoon sa 17, gihingpit dinhi kanato ang gugma aron mahingpit ang atong kaisog sa adlaw sa paghukom kay ang kinabuhi nato dinis kalibutan sama man sa kinabuhi ni Kristo. Wow. Ang tinuod ay nga Kristohano dinis kalibutan sama sa kinabuhi ni Kristo. Mao nga ikaw ug ako kung makasinati ka sama sa kahimtang ni Kristo, gipaantos ka, gibutang-butangan ka, gibugal-bugalan ka, gibutang-butangan kung unsa. Paglibay o pagpaya, kay nakaambit ka sa kinabuhi ni Jesus. 18, walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugma nga hingpit magwangtang sa tanang kahadlok, busa kung mahadlok dihapon ang tao, wala mahingpit ang gugma diha kaniya, kay ang kahadlok man may kalabutan sa silot. Hello. Sa tupa kung mahadlok kas kalisod sa kalibutan, wala pa nahingpit ang gugma sa imong kinabuhi. Apan kung mahingpit ni tungod kay ang naghari sa imong kasing-kasing kunaon nagsalabutan kinabuhi ni Jesus bisag kinsa pang santoha sa tibuok kalibutan, dili ko na angayan na nimong atrasan. Hello. Ingon diri mga kaigsunan sa Juan kapitulo 10 bersikulo 7 ngadto sa 21. Unsa diri mga igsoon, si Jesus ang maayong magbalantay. Og sa iyang pagkamaayong magbalantay, nakaila siya siyahang gibantayan. Mao nga mga alagad sa Dios, mga pastor, mga pastora, dapat makailamos inyong gibantayan. Kay basik sa inyong gibantayan, kamuray gibantayan. Katupo ng mga tao nga dili sinseros Ginoo.
Ining kalibutan na mga igsoon, way problema sa mga alagad sa Dios kung ang gibantayan sa uban mao lamang ang tinawhanon nga batasan. Apan kung tinud-anay kang nangalagad sa Dios, ang imong batasag kinaiya wala nay makapapag-ana kay ang imong kinabuhi haom diha sa Biblia. Ingon diri maigsoon Juan, tuning basahon be aron madali ta mga kaigsoona. Ingon ang Juan kapitulo 10 bersikulo 7 ngadto 21 at tiwason ato ni mga igsoon. Juan kapitulo 10 niingon si Jesus mga kaigsuonan, si Jesus ang maayong magbalantay. Kapitulo 10 bersikulo 7. Tanawa ra ko ni bersikulo 7 ngadto 21. Taas ni mga kaigsoona. Ingon diri si Jesus miingon, si Jesus ang maayong magbalantay. Tanawa ra ko. Busa miingon si Jesus pag-usap, sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Wow. Si Jesus mao ang pultahan. Wala nag-ingon ang Biblia nga si Jesus na as Mindanao na as Davao. Kanag-angkon maigsoon nga siya mao si Jesus o dili mo agi niya, dili maluwas. Pirmahan pa na niya maigsoon kasi siya kuno'y tag-iyas kalag patabong na lamang. Mga anti-Christ pa mga igsoon. Tigpakaarongin nun. Ingon diri sa 8, ang tanan nga mo anhi una kanako makawatan og mga tulisan. Ang una ni Jesus kaniadto mga kawatan og tulisan. Ako ning usupon sa pagbasa. Ingon diri sa city, busa miingon si Jesus pag-usap, sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. 8, ang tanan nga mo anhi una kanako mga kawatan o mga tulisan. Ayay. Ingon sa unahan, busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ikaw ug ako kung tinuod yung kang karnero, dili unta ka mamati sa mga taong sama niini. Dili ka mamati ni atong mga tulisan o mga kawatan. Kay kanang mga tulisan o mga kawatan maunay mamasangil ni atong wala nangawat. Hello, nakabantay ba ta sa realidad sa banag asawa? Nakabantay ba ta mga igsoon sa usa ka relasyon sa manag-uyab? Nga kung ang usa ka uyab, ang usa ka lalaki mao'y abukuhaan, nagklaro na may igsoon nga siya mo'y nagbuhat o dili maayo. Klaro dili. Kung ang babae mga igsoon abukuhan, kung ang asawa agabukuhan, klarohan na mga igsoon, di ba maunay nagbisyo. Ang mga karnero sa Dios mga igsoon, ang mga tinuod nga alagad sa Ginoo, dili ni mamati sa mga taong kawatan. Dili ni mamati sa mga taong tulisan. Matud pa ni Jesus. Apan kung ikaw mamati sa mga taong sama nini, utrosab ka. Pareha ka buot. Klaro dili. Ako ning pasahon pagbalik. Busa miingon si Jesus pag-usap, sultian ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga nag-una, ang tanan nga mo anhi, mianhi una kanako mga kawatan o mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karnero. Kung ikaw tinuod kang karnero sa Dios, tinuod kang sumusunod ni Jesus, dili ka mamati sa mga sugilanon nga way klaro. Kay tinuod kang karnero. Apan kung dili gani ka karnero, ang dili tinuod nga karnero ni Jesus, kulo karnero ra na. Katunga anak kanding, katunga pod karnero, layhan ka. Mura katugtik balang. Kabayo ang usa tawo. Ingon diri ang 9, ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya sa makakaplag siya masipsip. Wow! Ang tinuod nga pultahan si Hesukristo lamang. Dili nang nas Mindanao, dili nang nas Davao. Ingon ang Dios, apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Miani ako aron pag makabaton kamo o kinabuhing madagayaon. Grabe.
ang tinuod di ay mga karnero sa Dios, muabot ang takna og panahon, mahimong madagayaon tungod kay ang Dios mo'y tinugdan og source sa tanang mga butang. Tingali ining mga panahon na paantoson, tingali sulayon, tingali sugdon kung kanusa og tinuod bagyo sang bulawan at tubangan sa Dios. Aban luyo nining tanan, kadaugan kasiguruhan tungod luyo sa pagsulay, lonlon kalibay. Ato ning i-play ikson. Hinumdum ka ba? Hinumdum ka ba, mga Israel? Masing nalimot ang mga Israel sa pagkamayo sa Diyos. Hinumdum mga Exon, kung mag-una gani ang sakripisyo, mag-una gani ang kalisod, sunod anak kadagaya. Mag-una gani ang paglutos, mag-una gani ang pagbutang-butang, mag-una gani ang pamasangil timani, panghandam na kay panalangin ang sunodan. Sa tanan nga naminaw sa Sign FM, sa tanan nga nagsunod sa programa, sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, Mindanao, timan ni amin sa Ginoo. Kay di gyud na mapakyas kung lamang ikaw matinudanon sa imong kabayan. Padahil kita magkaigsunon sa pagbasa, ingon diri mga igsoon. Ingon diri sa 11, ako ang maayong magbalantay sa ako mga karnero. Ang maayong magbalantay, andam pagpakamatay alang sa mga karnero. Grabe. Ang tinuod nga alagad sa Ginoo magpapili na di sakwa na mga karnero. O andam na siya magpapiling likon, bisag talikdan na siya sa mga karnero. Apan timani ang tinuod nga karnero, magpapili na siya kay tinuod siyang karnero diha sa sipsibanan at tubangan sa Ginoo. Hello. Apan kung dili ka ni tinuod nga karnero, pag-abot sa pisik-pisik, pag-abot sa ambon, mangita dayo nagkapasilungan o nagpagkanding. Hello. Mura pagkanding, dayo buhihi, pag-ano, abot sa ulan-ulan o pisik-pisik. Tanawa ragod, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. 12. Ingon diri, ang sinuhulan mudagan, ini kakita niya sa lobo. Ang magpaingon na nila kanila kay dili man siya tinuod nga magbalantay o dili usab siya tatiyas sa mga karnero. Busa tukon sa lobo ang mga karnero o pati bulaagon. Maunay ba behavior ni Satanas? Manunuko ba? Tikpog na pagsugilanon nga dili maayo. Tikpondar pag tinumutumong sugilanon aron maguba ang relasyon sa sikatao. Amo na. Ingon ang 13. Ang sinuhulan mudagan og dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man siya. Pagbantay igsoon. 14 ngadto sa 15. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero o ang akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan. Nakaila kanako o ako nakaila sa amahan. Ako o ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Hello. Maong ikaw ug ako, wagani kakailas imuhang pastor, wagani kakailas imong pastora, wagani ka makailas imong magtutudlo, sulod-sulod kag organisasyon, wagani mo usisaha nga palahubog din ang nagdala at hasta ka mahimo kang palahubog. Eh si Jesus may igsoon iya kung kiklaro, nakailakos akong mga karnero. Tungod kay nakaila ko, andam kong muunong sa akong mga karnero.
Hinumdumi ang karnero nakaila sa magbalantay. O ang magbalantay sa mga karnero nga mao si Jesus, nakaila siya sa iyang gibantayan. Mga alagad sa Ginoo, dapat ikaw mismo nakaila sa iyong gibantayan. E kung dili ani ka nakaila, posibilidad maunay mo bugna og dautan og sugilanon nga makadaot sa imong kinabuhi. Ingon diri maigsoon sa 16, ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining torero. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi o mamati sila sa akong tingog. Wow! Bulahan ka nga namati sa tingog sa Ginoo. Dili tingog ni pastor, dili ni pastora, tingog ni pastora, tingog sa Ginoo. Kaya ang atong gibasa o giwali nining FM radio Minsay sa Ginoo. Kami nga nagwali dinhi sa social media, ang among giwali dili among kaugalingon, kundi among giwali ang pagkamayo sa Ginoo. Maunay among gibarugan, maunay among pundasyon dias pagpangalagan mga pinatay. Ingon diri mga igsoon, namati sila sa akong mga tingog o nahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Wow! 17, ang amahan na higugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron pagdawat madawat ko kini pagbalik. Wow! 18, walay makahimo pagpatay kanako ang akong kinabuhi gihatag ko sa akong kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi o mahimo ko usab ang pagpawi nini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ingon ang 19 tungod niini mga pulonga na hisupaki nakasumpaki na usab ang mga tao. 20, daghan kanila miingon giyawaan siya, nabuang siya. Oo nga nini kalibutan na mga igsoon, ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo maupay ingnon sa kalibutan giyawaan nga buang na sila. Apan tugat bidag glory kung ang imong kinabuhi nagsubay sa balaang kasulatan, moabot ang tagna og panahon, kantihan ka sa imong pagkamatira. Ayaw kaluya, ayaw ka atras, ayaw pagduha-duha, kay diha mga kaisunan ang kadaugan kasiguruhan sa imong kinabuhi sa umalabot nga mga panahon. 21, apan ang uban miingon ang tao nga giyawaan dili makasultik sama niini. Ang kinud-anay maigsoon nga nangalagad sa Ginoo do na pagoy loyal sa imong kinabuhi. Kay mismo maunay mo dipinsa nimo mga igsoon. Maunay mo pamatuod nga ikaw way sad ang atubangan sa tao o atubangan sa Dios. Ato nang hinumduman. Kay dili tanan nga motuog sugilanon gikan sa uban nga tinumok-tumong sugilanon kun dili do na pay uban sama nining atong gibasa. Apan ningon diri, apan ang uban miingon ang tawo nga giyawaan dili magsultik sama niini unsaon man sa usa ka kayawa pag-ayo sa mga buta aron sila makakita. Ang tinuon nga nangalagad sa Ginoo magsultis kamatuoran, ang tinuon nga alagad sa Ginoo magkinabuhi sa kamatuoran, ang tinuon nga alagad sa Ginoo mausab ang kinaayag batasan. Apan kung dili ganini mausab, moras gihapon kana siya dili tinuod alagad sa Dios. Mayong hapon kanatong tanan makaigsunan initak na udapit sa kahaponon nga gihatag sa Ginoo kanato. Ang atong oras maigsuon medyo taas naman yun, alas 2 na, hapit na alas 3. Ikinahanglan atong ikinabuhi ang minsay sa Ginoo. Kung atong ning ikinabuhi, walay bisan unsang balaod sa kalibutan nga mahisupap ni. Ikaw o ako adunay insaktong pundasyon o direksyon atubangan sa Dios. Mag-ako ta mga igsoon. Labing gamhanan o silimbahon ka nga Dios. Salamat o Dios sa imong pakiguban o pagbantay ka naman.
Salamat o Dios sa tanan nga naminaw karon sa Saint FM 95.3 o sa tanan karon nga nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod. Salamat o Dios sa imong pagtiguban o sa imong pagbantay kanamo. Salamat o Dios sa imong pagsupply o pag-amping sa matag usa namo ka magkinabuhi. Iningtag na og dapit sa kapunon nga imong gihatag kanamo aman, way bunong way puas ang among pagpasalamat tungod kay maayo ka kanamo aman. Dungo himaya nga nalagot kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon. Amen o amen. Sa samang takna o sa samang higayon na igsoon unyang kadlawon mag-uban-uban ta kung walay uran-awot. Pero kung maura gyapon kino, maura gyapon igsoon kaniha aning brownout alas 12 ning balik og budto adi gyapon ta ka live. Mag-agad ta sa panahon, mag-agad ta sa koneksyon, mag-agad usab ta sa kahimtang sa kalibutan, labi na sa connection o kuryente kay under control man tanini, dili man ta ka live, di sa ta kawali kung walay kuryente. Ato lang sabton, ato lang sa nga mag-add-is lang sa mga igsoon tungod kay niingon sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 3 o sa 1 gikan sa kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 3 ang tanang butang adunay gitakda nga panahon. Walay ko ng Ginoo niningtag na og dapit sa kahaporon ng yatag sa Ginoo kanato. Sa ngalan sa labing langdon nga Dios ug sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, aniya na usab ang inyong ubos nga lagas, ubos nga higala, ubos sa kahaginan, ubos nga sulugon, ubos nga amigo, Pastor Sapre Candelario, manamlit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo mag-uban sa tanang mga balaan, ikan orasaha alas 2. Alas 2 naman kaigsoon sakto pa ni alas 2:33 na sa kahapon. Adlaw karon nga Biyernes pizza 26 o niya ugmang adlaw pizza 27 katapusan nga Sabado. Wow. O niya sa Miyerkules pizza 1 na sa Mayo hapit nang atong celebration dire. Muna nga ang atong kaigsunan gikan sa Pilitigan dapit sa Balok do na tay mga hilimuon o niya sa pizza 1 sa pagpangandam sa Thanksgiving o dakong pagpasalamat nining mao nga dalay ko ng Ginoo sa inyong pagkiguban pag-uban-uban ta sa samang takna sa samang higayon unyang kadlawon alas 3 o alas 4 sa kabuntagon ang Ginoo pagpanalangin sa mata ko sa mayong pagpangapi, mayong pagpaniuto o mayong pagsikay-sikay sa kahaponon nga gihatag sa Ginoo. God bless everyone. Labi na ni Pastor Emilien Candelario wala tingaling is lay trabaho karon igsoon tungod kay nakalantaw man kung nagsunod sa atong mga programa. Mayang hapon ka natong tanan, ang Ginoo mag-amping ka ninyo. Time will come sa inyo ang kuman sa inyong kontrata, apply yun ang tanan. Pwede mo makapakasyon diri magkaisunan sa uban sa inyong makaubanan diri. Pwede pila ka mga adlaw ay nanang tanan magkaisunan doon na gihanay ang Ginoo panalangin. Labaw sa tanan, bagsang ka ang Ginoo sa atong mga Panginoon. God bless o maayong hapon natin.